Suray ba niya subsiron ni Pilies ng adlaw nga Lunes sa 28 na nga bulan sa April at previous nila 25 at malapit na sa Butaya diin na sa tuang mga barangay Bangan Riyawan pasado na 25 at 28 ang anak na sa Bion at ito nakalabay nga sa balong sa maong nga resulta nga dito sa Kabayba sa Tradition ni Paylayan sa tuang nga City Community sa Dakbayan resulta kay sa kasuspensado ang ila nga mga siya Diana Padilla 23 anyos sa barangay Bangan nga syudad at nakumpiska sa mao nga dinakpan ang tulo ka gramo sa dito ang sa muli may bata ng balon og pesos dugang padang sa ang 500 pesos benyo gamit sa maong nga operasyon usa ka dure kapag inventaryo ng imo siya kay DOJ for registered to land barangay official sa operasyon o naging Abdul Karim Santos ug mao ginakpan nadak pa para sa mga diskusyon ug mao pa ito nga matod nga balita kada ang mga balita natin sa ngayon dyan sa Liga de Gamang Tamang Public sa distrito may muntag sa kay barangay Kapilan di Balda sa nabot nga si Hapet sa Maria lungsod sa Pamplona ug Vice Mayor Joel Arenano kasi diya sa Maya Trade District at malabot nga Sigidor Mayor Pitts Diaz ug kay Pitts ang ginigit labot ng Mayor o Cristina Diaz pagka-busy Mayor. Ug balita ano ka sa Tagayabas Steve Salas report. Okay, daghang salamat Miss Bayawan Jane Gonzalez sa imuhang report. Alas 7:16 tas kabuntagon. Kining oras usab kini sa T3 Payo. Ang T3 Payo mapalit kini sa Mara Herbal Products o sa nabutikag parmasya sa inyong mga lugar. May butag ni Dr. Ramil Oydok, mayong butag ni mo do. O mayong butag usab sa atong mayor, numero 4, Donnie Salma. Ako rin yung ibasa direct, kaya katubang mo na ako. Isog gayon, bunog din ako basahon. Katubang mo na ako. Kuspigas, si Doming Katubig, PC Mayor, numero 3. Tama direct. Unfair po din Unfair po kayo. Yan kamay tapan aring in RB, ako po basahon. Ako yung nakabutakan ng numero nila, no? Numero 38, Mr. Villaflores. Numero 5, Ryan Panogon. O numero 6, BJ Barot. May butag usap sa Sweet 60 ni Ma'am Gaga Duma. Actually, ito pang pagkarabari kami nag-ibalag. So far, sa karoon wala pa, no? Hindi ibalag ko niya siya ka ng dili, sila ka na bang relax pa. Ako, salamat naman po kay namin nag-invite na po lunch kahapon at lawan. Words, wala ko yung ina. Kanya, mali-fair po kung nagkaroon ko breakfast ni number 16. Kumusta naman si numero 16 na to? Sweet 16. Kanta ba ito siya? Ukinabuhi sama ka sa kagat. Wala kayo kakagana. Kaya po nga, ito ba niya? Inistak sa adlaw sa sayo nagkapuntago. Kaya na sabi? Ayaw sila. Nalagawit, gagadumaw. Kung man na yung sumpay, pre? Mo na yung sumpay, ganyan. At naman ito may gala ang sunod nga report. Surface search. Ipagayon sa nawagtang diver dito sa Dawin. At ang inaon ang police report. District Patrol numero 4, Abel Diaz, please go in. Yes, Abel Diaz, Bunal! Ang Philippine Coast Guard dinhi magpadayon sa walay kutob nga surface o coastal search alang sa British National nga nawala pagkahuman sa pagdive sa Dawin, Negros Oriental. Si Lieutenant Marion Abigail Inopia, ang station commander sa PCG Negros Oriental, miingon ni adtong Biyernes nga nakadawat sila og direktiba nga gamiton ang tanang available nilang mga sakayan aron mapadayon ang pagpangita. Gisulod ka sa ikatulong adlaw ang Coast Guard sa pagpangita kang Mark David Morris, 44 anyos, nga katapusan makita nga nagdive sa Poblacion District 1 ni adtong Martes sa hapon. Matod pa ni Inopia, usa ka high-speed response boat ang gideploy sa Dawin ug sa kasigbit nga mga lugar aron mag-maritime patrol karong Biyernes o kini motabang sa mga rubber boat sa Coast Guard ug sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office.
Ang HSRB kaniadto gibutang sa lungsod sa Basay sa pinakasidlakang bahin sa lalawigan aron magbantay batok sa pagpangsmagol. Apan karon gipalapdan ang coverage area isip kabahin sa search operations ang dugang paniinupya. Mingon sa inupya nga nangayo usab sila og dugang nga fuel allocation alang sa pagpangita. Gihunong ang underwater search niadtong Huwebes sa hapon tungod kay nanginahanglan og paulay ang mga personnel sa Coast Guard human sa duha ka adlaw nga scuba diving. Ang rubber boat sa MDRRMO gikinahanglan nga gamiton sa mga personnel sa PCG human nga ang boat manini nasunog ang panit tungod sa dugay nga pagpang-expose sa init sa adlaw. Padayod gihapon ang mga volunteer scuba divers sa ilang search and retrieval operations. Ang coastal ug seaborne patrols sa kasigbit nga mga PCG stations nagpadayon usab. Maapad to atong matod ka balita karong buntaga, maayong buntag ni Ma'am Laida Villa Flores ug Sir Mr. Villa Flores ang atong former provincial agriculturist. Basta di kalidad og gyud alay nga public service, Nestor Villa Flores may baruganan, andam ug tagana mo serbisyo sa katawhan. Maayong buntag usab ni Consiel Erling Laraw, ginunglani Laraw sa Avila Family. Alang na lang sa programang Balitang Todo-Todo sa 103.9 One Heart Radio, kini si Steve Patroller numero 4, Avila Diaz, reporting. Okay, salamat Abel Diaz sa imuhang report. Ang maong report naton usab kini sa Dragon Fruit Herbal Capsule o ang Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin Extra. Nausab diya ang Alkasi Alkaline Vitamin C na mapalit sa inyong mga butika at parmasya sa inyong mga lugar. Tunay market report gikan sa gawas atong aningon may gala ang mga presyo sa nagunang palitono diri sa tuang syudad sa Tanhay. Iyaninaw sa atong kauban sa field Isti Patrol numero 5. Ani di please kami. Yes, hari ini bunal. Yes, salamat Kuya Roy o Kuya Rumpi ug mayong buntag sa mga sumintig kami na wan sa Balitang Todo-Todo. Diya ang presyo sa nagunang palaliton sa syudad sa Tanay. Ang presyo sa mga isda, ang bangus adunay tag 200, aduna po tag 240 ang matag kilo. Ulag ikog 200 ang matag kilo. Tilapia 160 ang matag kilo. Lumayagan 200 ang matag kilo. Kabalyan 380 ang matag kilo. Mokos 500 ang matag kilo. Asayan adunay tag 300, aduna po tag 350 o 400 ang matag kilo. Iyalason 160 ang matag kilo. Tarugo 500 ang matag kilo. Tamarong 200 ang matag kilo. Tulingan 160 ang matag kilo. Ug ilupin 240 ang matag kilo. O aduna say malangking nga tagsin ang matag kilo. Ug aduna usab kitay kinason nga imbaw 200 ang matag kilo. Ang gusto sin ang matag kilo ug 30 ang baso. Ang lukot 200 ang matag kilo ug 50 ang baso. Ug ang nato sa 50 ang baso. Ug aduna sa kitay kay sa kaning baboy nga tag 380 ang matag kilo. Year on 450 ang matag kilo. Atay 250 ang matag kilo. PL 280 ang matag kilo. Siya 150 ang matag kilo ug ang magtara sa karning baboy 300 ang matag kilo. Ug ang presyo sa karning baka sa 300 ang gihapon ang matag kilo ug ang lag-anan 250 ang matag kilo. Panig sa baka 250 ang matag kilo. Atay 250 ang matag kilo. Ug ang presyo sa karning manok 220 ang matag kilo ug ang atay 220 ang matag kilo. Tiil 130 ang matag kilo. Tinai 120 ang matag kilo ug ang papo 250 ang matag kilo. Ug ang batikulon 200 ang matag kilo. O aduna sa kita presyo sa bugat ang mais mo 35 mo sa 40 ang matag kilo. Ang humay 36 mabot sa tag 60 ang matag kilo. Og mao ka ta mga presyo nga naka-display sa ulang balaliton sa merkado sa syudad sa Tanay. Maayong buntag ug ang pagluminaw sa bundok BTS o Adriatic Boys na og sa Team Saka o sa umalagod sa mayor diri sa
katanay nag-join sa maupyan. Direktor, kumusta ka itong Epic Party List? Mayong butang Ernest de Villaflores, kani Provincial Agriculture, basta di kalidad o pinag-anay ang public service, Nestor Villaflores, may baruganan ang kamagtandaan mo servisyo sa katawan. Mayong butang sa Mr. BG Barot o Mr. Ryan Van Mugen. O gaalang na lang sa programang Balitan Surutudo sa GYST 103.9 FM 1 Heart Radio. Kini si Isi Patroller numero 5 Honeybee reporting. Okay, daghang salamat Hannity sa imuhang report. Laing report atong pagkagutloon, dunay 21 anyos lalaki gitikpas dito sa Bailihan. Dito sa Lungsod Pamplona, saktang dito sa Dumaguete, dunay gipigay nga bypass operation high value individual siko sa mga otoridad. Kompleto ni Kali, ano yung report? Ika sa itong kauban, kael akay, kael may kutag, tira! Ay sa akin mo ato sa balik ko kontak kay wala na kumaon ang jack asa ni jack ani. Okay kay wala day ato mabulyo sa babaw. Bulyo. Okay, to sa duwato ang laing report. Ika sa kauban, kael may butag, tira! Usa ka insidente sa pagpanigbasa ang nahitabo mga alas 11:31 sa gabi ni adtong Abril 26 sa sitio Basang, Barangay Poblasyon, Pamplona, Negros Oriental. Ang suspetsado, usa ka 32 anyos nga lalaki tag-sa-ano na ug residente sa Tayasan, Negros Oriental. Samtang ang biktima 21 anyos tag-sa-ano na ug residente sa Barangay Lipisan, Pamplona, Negros Oriental. Ang motibo sa mga krimen, giingong personal na kasuko tungod sa love triangle. Sa mga oras ug petsa hisgutan sa unahan, usa ka concerned citizen ang mitawag sa buwatan sa Pamplona Municipal Police Station aron may prehibalo ang insidente sa pagpanikbasa nga itabo ato sa usa ka disko dito sa sitio Basanga. Daling gayon kinigirespondihan sa mga personal sa Pamplona PNP aron susihon ang maong report. Sa pag-abot sa lugar, napanggan nga ang biktima adunay samad na sa ulo ang kinikbasan sa wala pa matino nga hinag-iman o giluwas na yung kini o gidala sa pinakaluol nga tambalanan. Samtang human sa pahingkay ng hot pursuit operation sa kapulisan, arestado na sikop ang suspect sa maong krimen. Samtang human sa pahingkay ng hot pursuit operation sa kapulisan, arestado na sikop ang suspect sa maong krimen. Ug mo kadtong nakawagtato ng balita sa lungsod sa Pamplona, kini nga balita hatod kanato sa B3 Bioherbal Capsule, di anti-viral, antibacterial specialist, maayong pagpaminausab nila kon sa tikwisan ni Ma'am Lucy, Ma'am Lotlot, Keisha Lord Surgeon Ray, ni Ma'am Adelphi Pacnio Doljan, ug ni Ma'am Jenny Bukiran. Mr. Nestor Mireza Villaflores, kani Provincial Agriculturist, basta di kalidad, ug tinod nga public service, Nestor Mireza Villaflores may baruganan andam taga mo sa servisyo sa katawhan ug sa team sa Katanhaya. Pinanguluhan ni Tanhay City Mayoralty Candidate Dongil Salma ug Tanhay City Vice Mayoralty Candidate Domiciano Doming Katubig. Alang sa programang balitang tuturo sa GYST 103.9 FM 1 Heart Radio, kini sa Steve Patroller, numero 18 kailakhay, maayong buntag kanatong tanan. Okay, nagkasalamat kay Lakay sa imuhang report. Ayong buntag sa itong mga viewers sa Facebook o may comment. Oy, mayong buntag ni Director Carl Juanito Condis. Director, kumusta naman ito ang Epic Party List? Dapon General Assembly sa Norico. Epic. Diri sa Tanhay. Sa akin, pimbak, iiko. Nato yung Epic Party List kung magpa-play diri kasi si Director Condis na i-jingle sa Epic Party List ato kung ma-play diri, Director. Tawagan lang ko, Director. Nabulong ko si mo number kay manawag ka ko nimo, mura bang nawala ko number nimo, Director. Director.
on this. Mm. Thank you, Roy. Thank you. Dexter Rino Miron, good morning. Pa-shout out ko nga to sa Kalikanan, Pamplona, Negros Oriental. Sa Diniga Family. Asa man karon? Ay, maayon po sa Pamplona ni Sir Nestor Gonzales. Sir, Nestor Gonzales, sir. May putang ninyo diya, sir. Kumusta na pamangkampanya ni Sir Nestor Gonzales, no? Murag dito sila sa Tikla. Nagabiipod sa Pamplona. Si Dunita, no? So, si Oh, Tikla. Tikla. So, karon gabi Ari Dres Sanhay. Oh. Ana sa Walay Bayan na. Walay Mission. Admission. Ana So, sa... welcome ang tanan. Welcome. Isa pagkag taga Manuyod ka. Isa taga Sulan ka. Tanan. Libre. Bisa taga Pinangay pa na. Tanan, libre. Hasta bisa taga Reforma pa na. Bukto ng taga tanan. Libre na. Libre. Basta libre. Ato Kaya dito. kalingawan na. Basta mga kalingawan, wala na yung boundary. Basta malipay ang tao. Eupimia Ibanez Gao, good morning. Ay, mayroong butagaw. Morning, Daily Play, good morning. Okay. So, Ang ganero kasi mong mama. okay. Ayun siya. So, So, sa pa pre, Oh. sugda na rin sa oras. Info. Alas 7? Basta dili adlawan. Dinadab. Alas 7, Andonita, ang sugod, alas 7. Alas 6. Tapong na dito. Panihapon o daan ha? Kaya wala tayong libre kaon. Ay, nagkabalaga mo, banya pong mugdaan, hindi na mapanos. So, magkita-kita ka dito. Bato kape? Okay, tsada man lang taon. Ah, Okay, mag-chok-chok entry man na. ako dili na kumbato. Apas na ka. Kaya mo programa pa man ko. Ikot pag-ubagot. Mas pwede na mag-guest na yung isa. Dito po. Oo. Ano ba yung programa? Kasi may In-charge anak. Kasi kuwan ba ka na huli mo ka na tawag ba yung mga isa? Puno. Ay, di na kapapalog na abonan. Di na ito. Kapalog mo. Ano sila anak gabi nyo? Kinsa in charge sana, pwede ka itong guest sa radio. Siguro, nakapa sila sa asal mo hotela sila. Mag-iti na kayo. Okay. Sorry, respect mananay mo usok ko ba? Mo ba? So, kinsa sa grupo ni Mayor Epe, kinsa in charge, pwede before mo sila stikla o si Duning Canos, ato sa igis diri no? Igisa ninyo diri din. Atong patibayaw, bisaya piton sila. Mga bisaya din sila. Mga bisaya ni. Pare ni Bisaya ni Cindy. Bisaya lagi kasi hindi. Libre ni mga igala karong gabi. Karong gabi. Diha sa kuwan, Lipay Pinate. Metro Point, Metro Point. sa may Lalipap. Lalipap. Kaya Lalipap may tawag diya. Ano, Lalipap. Dili ko lahi ko to Lalipap. Mao na siya. Amor na siya. Silang radio tayo. Lagi Lalipap na. Lisan hay Lalipap. Dito sa inyo luli. Lollipop. Niya nakawas mo lang si Luni Ramirez School. TikToker sa For the Lilani. first time nakalantaw sa live, isin mo kina sa kinabuhi. Oo. Sa una, hindi kina siya lantaw para sa pandemic. Wa ba siya langlingaw mo ng sigaret cellphone. Sige, sa sipot para sa pandemic. Karon kining wala may pandemic. Ano na siya, tanong na siya. Amo to, wala ba ganis GSO ni Kupis na bakani? Sa kanako, doon tayo na. Pabilis. Okay, sa kanang yung trabaho na yung amo tra man lagi yung nakasuldo na ba? Ay, madati ito yung sigod. Basta trabaho na No work, no pay. Manila Tapis nagawas live. Oy, konsyal Jo Labier sa Nubalias. Siyal mayong buntan nimo konsyal. Yun yung magkabisita si Parigron Ligapon sa imong sitio Kamansi. Kapon. Pagbuto naman kami, galing kay Maligid na po yan sa nagaling. Ato man lagi yun, pre. Ano ito siya mo ake? Ato ang wagi pagpunta sa Kamansi, sa Ay, nagaling. naikot pa ko ba, pre? Wala maaling yun. Wala pa, pre. Mahal, pre. Sa pila. Kanya, nagkikubriyan ka nimo. Antit ka rin. Wala. Wala ba ka Wala isa na, butang isa ka sa ito, kansa, masing gas nito na. Wala man, kaya wachot. Yan yung uswak na siya. Kaya bantay ka ng kuwan ka ng mag-igot bitaw. Pura ka itong country, mag-igot. Sayang naman itong sa kanya, lansangan naman. Pag-ay ng games, saan ka katiha, magkawalang ka. Maputol. Pero paano na siya, pre? Pila ka buko usara ka siya? Usara ka siya niyo? Sarap. Pamuno mo na sa niyo, no? Ano siya? Ano siya mo na siya? Ito, tumawag siya. Uswak.
Mapal ba siya, mag-convert ba nagawa ng mga motor? Kaya yung motor ni parang nuli mga igsoon, ay maguni, latest ni siya. Kaya ang motor, ito bang motor gani usaray siya, may tunga? Ora, pagbuto, ano siya? Pagbuto, Mag-ikot na. pre na ako ang motor kay sok ng usa, Dapat yung usap. pag yung sa bala, magkakilig. Palastihang pinabayi. Palestine, binagay. Good morning, si Roy, Maturbang Konsyal, John Javier. Elvira Siligo, nagka-watch live, Manuela Tapis. Bahian mo to sa kuha sila di ay? Pre, asan si Tio Bahian? Dapon dito sila kamansi. Kamansi, Bahian. Ewan, Nubalias. Ano ba, alias? Oo. Elvira Siligo, nagka-watch live, Joy Ibasan, good morning, Kuya Roy. Na siningalan? Nakadugay, nakagwapo. Basta kayo nagkaliyo, mabasa ka ng biguan. Na may... Lagi nakadugay, nakagwapo. Ano siya? Shout out. Ako siya, Kapitan Charlie Firulino, nagka-watch live. Mga ito na po dito sa Santo Niño, pre. Santo Niño, Ay, Santo Niño, kaning paliw. Aliw. Ano sa aman? Ako kayo Wala balo. may schedule. Sige. Pamotor, kailan yung motoron? Dito magkakagusto ta. Mauli. Hindi kaya Ya, ang nakatsada mo Diyos Palpio, pre. Pero busy ang manok. Tengin duta. Paksiyon, mabitaw na ako ng paa, David. Pako ba to? Kwanto kaning kauna to mura to siya kana 50% budol, 50% pod nga buffet. Naaman sa mga plato pero gilat-lat pa niya budol fight. Budol fight. Ang ilang plato dito kuan. Ini Balani. Balani nga. Kasi ka lang nabalik ka lang. Kuan. Ito na yung pagtarong galit ka o mga pag-ilas ka rin yung kanyo na payong anang balani. Mo na siya. Pero ang andyon manok Bisaya, ya toy linatan, ya toy giadubong manok, naapoy bulad. Bulat. Primero bulad ato gikarate ato. Bulat. May kibuga yun apos bulad. Jadi ako suka na halang. Kaya akong gitusul pag bulad. Dahil yung kinamot naman ko ang dobre. Harap makina dito sila. Para kayo pisa. Muna, matupang pariluli. Request na din kong kapitan ani kay magkol ko panahi. Para mga Para to sila country kaning livelihood ba sa women's. Para ko ba sa tisda. Kuan sayang ba kay naroon dito ba iapugan niya? Wala kay siguro mga lahi dito, pre. Tuluan mo Sa kanakan atong mga makina, pre, dapat ba yung patahin mo? O padalitan ba? na apa? Kay Puro naman sa mga lahi. ay wala to. Ayaw kayo kapilyatos to. Kano jud mo? Ay, gusto mo na silingan na napaliw. So, balik ko mga ikala karong gabi diya sa Metro Point City. Doon ay ada kong kalingawan din na panat ng a night of laughter and enjoy, no? Dili enjoy ibasan. Laughter, night of laughter and joy sa Dunitanos Antikla. Katong wala katos Pamplona, nasta hay. Katong taga sa Pamplona layan mo lang, pwede ka. Ang pag-amlan diya, banta mami para malingaw mo, pwede marimutan na ari sa may Metro Point City, no? Gato pong taga pamanguni, para malingaw na tanong, wala na ipili din na. Wala pili. Kaya panahon mga eleksyon, ay lang mo paglantaw o taga-asa kang grupo ha. Wala may attendance na. Wala check attendance. Wala attendance na. Wala. Wala registration. Ha? Wala registration. Wala. Wala. Wala, di pud ka pwede manghakot kaya ko bayad. Wala may bayad. So wala na attendance ha, kasi mahal po na attendance. Wala po na picture. Pwede ka magsanina mo na marka niya. Pwede. Wala. Wala may kuan, wala may kanang yung sa isuot, wala man. Wala. Pre, ang tanan. Magsanina ba ka diya o color green o blue? Pwede na. Pwede. Magsanina ba ka brown? Sinana ba ka puti diya na iprinta? Kung wala na magaling na record, wala na color coding. Ay, kung mo diya, katong coding. Pero wala na diya, wala color coding. Wala color coding. Pasok sa kanan. Pasalamat Ito na tayo. yung pag-ula eh. Pwede. Pasalamat rata ni Dumir Salma. Okay. Salamat at tandong din sa mga Ay, kalingawan. ay kalingaw. Ito yung anak sa mga kalingaw ka. Kalimutan nato ng bahanay ng politika.
Atong unaw-unaw nga murag way eleksyon ba? Atong kuno ka na nga pila malaman ka simana? Wow, dua ka semana na. Wala na ka simana? O 14 días. Oh, 2 ka simana ha. Kanang Ano naman 2 ka simana? kanang 14 días pre. Parang kina ni Mayor Prince Diaz. Mayor Prince Diaz. May buntag dahil ni Mayor Prince Diaz. Malabot ng vice gobernador sa lalawigan sa Negros Oriental. Vice gubernatorial candidate niya. Hmm. Murag bangalo si Mayor Prince Diaz may tumawag yung vice gobernador. Oo. Ayun, yan at bang ato ang Incumbent. convent. Niya kay murag wala man pud musud po kayo. Interestan hay na feel ba nato nga naa si Trabaho ko siya. Ha? Trabaho rin. eh man pareharon ana ni Gobernador Chaco trabaho raman pero ambaw man pud sa pangampanya. Parehang Prapidyo po dahil na Prapidyo dili na ni incumbent. Parehang ni Glendol Badon. Ambaw. O sila kakuan ka Sa ka gobernador na pero pagka busy gobernador. Relax lang. Oy, may buntag ni former Kapitan Tito Radan. Oy, Kap, salamat yung guys, pamahaw, Kap, no? Basun, Matuta ni Kapitan Tito Radan. Morning mga idol. morning, Kapitan Tito Radan, diya sa Sa tahan kay Pasyaw. Pasyaw natin. Matod pa niya nga, palaw pa na ko lang nabigo ko na may mabilin. Ay, ingat yung tawag siya na to. Doon na may pagpatabang niya to. Salamat kayo. Hmm. Tito Radan, Tito Radan. Ano kayo kita bumalik, Ang Kapitan? utan nga kapitan. Nagpuyo na ron sa Basyaw. Mubalik di sa ubugon. From Disyembre kay eleksyon. bumalik siya sa kapitan. Pangandam mo sa ubugon. Kita na ka na. Ay bumalik si kapitan. Balik sa nila, Kapitan Tito Radan. balik. Kaya masih balik. Balik. Elias Bogon. Karena Disyembre benar mau eleksyon. Ayun, ano yung makapugong? So, Ano yung heart rate, ano? muna ka naman kanay mga kapitan nga kita brother. Kan rata ning slow motion ramo. Ako kaki kapitan, isa kay kapitan ato nga kanang mura ba o kaya ba? Pabili na siya nga kana ba Neutral. neutral lagi siya ba? Bil ka tanan. Oh. Data namin mga kapitan nga atong nabandan nga neutral ra gyud. Napay kapitan nila nga murag sa ilang kinabuhi isugal. Mga eleksyon naman ron kuan December. Ano kanyuban yun din ang kubragan. May bot. Ito. Di muragan ko ako atong ginan gapon dalan na, ragan. Isa man. Support me. Na, bay patanong. Ngita pa ta. So, yung na. Pero da subong kay amo tong ginan nga sama plano nimo. Para na kayo. May buntag diakap. Anytime mga idol, murag dili na kayo busy ko. Wow. Kaya kinigod si Kapitan Tito Radan mga igala. Matud pa niya, lami ang madaining dili ta government official. Last week mo ito nagkaibalag ni, nag-breakfast ni, ng pa niya, pagpuso niyo ka, maato ka Manila, kautog Cebu, na ako'y ipatrabahong balay, natutukan yun ako. Sakto man siya, na-enjoy naman noon ko. Naligaw ko sa kong negosyo, mabutag sa'yo na ako sa tiyanggihan. Pero yung mga sakop, matuliya, kay namin mga negosyo. O gusto mong sakyanan, ibalagalan si Kapitan Tito Radan. Naanay ka mga sakyanan si Kapitan Tito Radan. Palay, isa may papalit ko kan mo na yung negosyo ron pre. Palay. Mga palay, yuka. Mga Pwede siya kanang developer na ni siya ron. development. Sa una kids pa nga kuan. Muna nalingawan ron Kapitan Tito Radan kanang real estate developer na ni siya ron. Sa una, real estate gimmick. Muna nabisyan pero karon kay puro naman na telepono. Ilan man na diya kay karya. Ato na ngayon kay kulo naman ka ng merkado ron kay mapalit na diya Brian developon. Bilupunan niya. Brian developon. Ayo gusto gyud. Hinilo ng gusto ang Kapitan Tito Radan sa pag-develop sa area.
Pinay, di kang maibog. Susunod ka ma-emergency sa. Marang, Susunod ka ma-emergency. Oo, hindi ka negosyante po sa emergency. Mahal ma-emergency sa. Mahal magulang yung ma-emergency. Alang. Butan Hindi tayo. ko, mana ko sa emergency sa magiging ko ng emergency. Sige, malaman ka kabisis para. Eh, wala man dyan ko na yung matagal. Yeah! Dali na, sa kao-kao na kung pandes na this. Marang, Alam ko, ano yun sila din? tagaan din niya gig. Yan ang gitagaan og full time si Ma'am Mergic. Mabot na sila dito og Manila, magtugawa sa nasod. Sa ka na mukha ko dyan, so medyo maligot na yung pauli lang. Okay. Wala, si kabihingan. Dami ko kuno ka na para gana na sayo pagbuntag no. Tapos ang pinsan tumaw. Kanya Gak, kasi alam na ikaw ga ganun. ga Gak? ga na to na Ayun. Dito ko na amaze. Kay si Pacman, kuyog mo gina sa Pacman. Oh, Lagi mo ka mga ikala sa 5-star hotel si Pacman ako na ibayad. dati na bayan ng iro. Kag 2,500 dito yung kapitan. 2,500 ang sa gabi nga higa ng iro sa bid na ni Pacman. Murag speech na kayo na, murag speech, Japanese speech na kayo. Ay mura ba bata mo ayaw man. Mayang bila-bila. Kamu din mo diwa. Sinabi na? Si Mamerjing ka. Hello, Mamerjing ko ba? Hindi na kain kami natin. Alang. Paghawik ko na, kalabang istorya naman niya, wala naman ko sa pitan doon. Pwede natin istorya. Kaya ko sa pitan ko, naraw na. Pamo na siya. Balik pa ba kapitan? Simple naman. Alam ko na, kaya. Kay gidani yun siya panagano kung siya sa tanay. Balikan yun siya. Yang kaya nagkanisin siya nga, di na lang kayo mapokus sa negosyo. Kalau kayak negosyo na, isang tiro siya. Negosyo, yung sa ito, pareho sa gusto rin. Ngayon siya, kita lang, kapitan pa si Kapitan Tito, di sa umugol. Kuhaan ka ng, si Kapitan, sige ko ng business yung barangay. 24 hours ko na siya na kaservisyo niya. Si Mamerji, alas 6 ka daw. Ito si Kapitan Tito, o kanang nakatulog na hinanok na. Tito sa Kapitan, imatulog barangay, Robin. Inang ko na nagtiil ni Kapitan Tito. Asa ka? Kasi Kapitan pa rin kuyawa. Kapunta pa rin kaga. Hindi ko may kasikas, di ba? Ang grupo ko, kinanagibigay. Kadaw na ako, pero nasa Kapitan Tito. Ingon ang DILG, nabawal kuno ang mga kapitan nga mag-apil-apil karong midterm elections. Ni from si pamangani ning uban matag rally, wa may mga delikadisa. Confusing mga igala, kay doon na the same agencies gobyerno mingon nga okay na ng mga barangay officials because non-partisan magunan, they're supposed to be non-partisan. No? Ang kinigong barangay, magabantay mo anang sagnay barangay election. Ang barangay election is a non-partisan activity. Wala ka sila mga linya, wala yung mga political party. Kung na siya ay kinauyokan, parang kining fundamental na sa RA 7160. Apan mo ito na, mingon ko nga, dili na siya maoy tinuod. Ang balaod nagsulti nga non-partisan sila. Now, if you are a non-partisan entity, barangay, for example, barangay officials, therefore, maka-appeal ka sa eleksyon kay non-partisan man ka. Wala kay gidapigan. Pwede makasalmot ka. Ang siste kay bisag non-partisan, panahon eleksyon, ipalayon mo na sila mga dagkong politiko. So, makautang sila kabubuton. Pag panahon na sa politiko nga nagsuporta nila, mubayad na sila, suporta tulog, concept yun na sila. Concept yun. No? Kaya, bayaran ko ng kabuton. Mga na ito, patronage politics mo ganyan na ito. No? Wala ta nagmay, may galang sa future sa itong lugar. Basta kayo makabalos na ta sa politiko nga nakahatag na itong pabor. Por Diyos, mga ikaw, lantawang kinabagaan dili ang imong personal nga interest. Mga na Porti mo man nagtorture ang Pilipinas, gumikan sa itong sobrang pamulitika ba, na kung sa'y benepisyo, may mo nakuha personal,
ato ka dito. Wala ka magunaw na makahatag ba nato ni sa kinabagan? Oh? Sama pananglitan, mingon nga ang tukod niya bubutar kay akong mao ni nakahatag na ako kurisita gitagaan kog 120. Personal na akong pangutanon o imo pangutana nga ay muna nga butar ko aning tawhan ani kay doon na ni maayong programa alang sa healthcare programs. Mao ni siya kay naay panahon nga di namin mo alto politiko magbitbit og bisita. Udit sa nami sa butika sa syudad. Okay. Kay kung di ko nagtambal dito, Kani mga kuha na. Panahula. Di na ta magproblema o sige pagpila. teknik man kunis mga dagkong politiko ba nga pagutman ang mga tao, Para pobrihon ang mga tao para nga masigig hangad sa mga politiko. Aron panahon sa eleksyon, o kung sa isulti nila ang tao, butuo, kaya nakautap ka bubuton. O niya, gamit para ba yun ang kwarta sa gobyerno? Ay, kanarong, yun na, kanang banyogron ka ng 20 pesos nga bugas. ano na mas Bisayas na dito ingon. Yan, kung man na, kining effective kuno to. Ato man lang ito karagigit. Makargiskutan din katong bitawag nga mo declare o ang DA o ang NFA mo angyo nga mo declare ang presidente o emergency crisis on rice. Kaya nga naman, ang ilang stock sa NFA mga ikalahapit na mga daot, amo to ilang na-expose. Dili man na sila basta-basta makapagawas kung wala'y kamanduan. Kaya ang kamanduan ko sa NFA, mag-stock na din na for emergency siya cases. Doon ay kalamidad, kinalan doon ay buffer stock ang NFA. Karon kay nagkadaot naman. Munang ngayong emergency, pa-declare ng emergency crisis on rice, ay haron ma-dispose. Amo na ipabaligyan tag 20 pangutana. Sila kay gastos gobyerno. Matod pas report mga igala 3.5 to 4.5 billion pesos ang subsidy. Ipagawa sa gobyerno haron makapalit ang mga tao og 20 pesos na bugas matag kilo. Kanya kay gobyerno kabayad. Ang pangutana na ko ana pre, o for general public, padili ba selective ang mga kapalit? Ay mahitabo na sila sa sa report dito sa asto Davao pa dito ito aso nabita nga ang makapalit og tagi 10 ka kilo kato kung membros purpose, PWD, senior citizen. Kag ya kinitano man yapon. So, Ako ba din abil? muna magbantay ta kay Morgilo or gyapon to sa tong kabalo yung mantika. Oh. Gansa man ang kwarta nga 3.5 bilyones ngadto sa 4.5 bilyones. Kansa man ang kwarta, kansa man ang buwis. Kita na gyapon nga lang muna sa pagkapaut sa ato ang kuan ini ekonomiya ba kay dito man gyapon waos kabas gobyerno pre ato nga. Ay, dili ta magpabudol-budol di magkapalit. Salamat BBM kay nabot ang Patutuwa gabay na. Ikuha na sige bukol inaululo na po ng kwarta. Ang kwarta sa syudad bugahin ang siguro bugahin na po og pila ka bilyon ang syudad o lungsod para itapak anak pre. Doon na pa yung pangutana na ang sustainability, ang continuity. Kaya yun sila po mamabot na og 2028. Kung naanaro mga simunaw na mga igala, humas eleksyon wala ko na. Dahan, Pilipino pa yun. Siya niya mo to nangutana si Lisenyo na. Mo nangutana si BP Sara, Inday Sara na ano giuna man ning Visayas? Atin ganun ning Luzon ug Mindanao. Wala gutma. Wala, gutma. Kunti ang ingon. Oh. Kung mo na kung buhay, masabot ba? Implementin mo na, massive. Throughout the Philippines, General Public Makabil. Para makabil. Para pa nang last yan ba? Oh. Kapag gusto kang pili naman. Na ay tag 30, na ay 40, na ay 50, na ay 60, na Pero ay sa 50. kabugason wala siguro kamot sa isinta. Wala isinta isiko wala kamot sa isinta isiko. Muna yung bote, pasabot Sa na isinta ako. uno labing taas. Kanya may tabo man na siya, nga alas kami kaluan, kung mo balik ta sa una, nga ang pisos gasolina, tag 10 centavos pang litro. Karon 52 ang litro. So sige tang gahin mo ka gitawag itong bad-aid solution. Bad-aid solution. O di na siya. Ang agong gusto unta ka ng gitawag na to ang mulahutay nga solusyon. Kaya hindi na uspo ng bad-aid solution. Ulog-ulog solution. Ulog-ulog solusyon. Ulog-ulog naman na. Ang atong gusto nga atong hatagan o ato baganit i-empower ang atong mga kaigsunan na makapaningkamot makakitang maayong kolokasyon aron sa hangtod sa hangtod mo ilan ba siya para ba nang
pananglitan nga og naay mangayo og tanglad ay hatagig dahon, hatagig dalabon na ikamot. Ulahan maka Aron niya itanong. itanong ko niya. No, Mali sa mangayo. matod pa ni Sir Mr. Gapon, naay mangayo mong isda pagkapinig-pingwit. Kaya ron siya na po'y mamingwit. Ingon ana ba, dili kay sigir kag hatag og isda, sigir kag hatag og tanglad. Tudlo muna gingon sa Biblia nga tudloan ang tao nga makabarog siya siyang kaugalingon. Ang gimo ron manigala mo lagi na tudloyon ang tao. Kaya ron magsigig hangad og politiko, example lagi ang tambal. Ala sige, hangad mo paano magdala bisita dito sa mga politiko. Kaya gingon nga, eleksyon naman, ako na po yung mga paborin niyo. Magapos na to, sabi ko, huwag na tukutang kagubuton. Walang panahon sa eleksyon. Ako ni awag, huwag namoy tagaan mo mga kandidato, ayaw yun ang yung isipang nakautang mong kabubuton. Kung makahadawak mo kwarta, managing kong Nilvin Manugon, PPD, pikas-pikas dawat. Panahon sa kampanya ang isulti sa bagang duot sa katawan kaning kabus ninyong igsoon ang tawag sa kaugalingon apan pag naanas posisyon tago naman og halangdon mantiyaw sa bayana unay irony ba kunya ang mga kabus gid taon mo ay siging kaigo sa crossfire no kay gamiton dayon mabili atong galay pang eleksyon ang programa ta diri bantayan ninyo kay kita mga pobre mao na gamiton ani mga politiko. Musakay din yung mga politiko, Fred. Musakay. Kaya, may na nga, ako mga kabos na mga kaigsunan. Kabos, kaigsunan, baguman, dinagari, makitang kabos, dinagari ko doon. Kaya makitan. Kaya meron na, doon pahiyong, Coach Dungan. Good morning, Kuya Roy, o Gadi Gironli, watching Banga-Banga, Ros Gargolis Romano, Bonsai Queen, mayong buntag na watch line. Rachel, good morning, Sir Ronly and Sir Roy from Kalasgaan, Bais. May buntag sa taga-Bais. Kalasgaan, Bais City. Mauna gitawag og predatory governance, pagutman ng mga tao para masigli na lang og hangad sa ilaha. Mauna siya. Pagutman. Kunya kanang pag-implementar sa mga basic services, tingi-tingi ba, kanang tao. Maunay, kung term magaling gamit ni President Duterte sa una, na mura ba tag kasuyog ba, ayong sige tag luyan hatag pagkaon ng pana. Lubot mo to kay kabutong binato ng mga taon. Yun na ng style sa mga politiko. Pero pag umingon sila baga, wala ingon baga, ano ba kalit politiko mo, sir, anana, akong trabaho, mauni. Hindi kay, masalamatan na to nga, salamatan na to, nilalaan nyo ni Dalan na napita, trabaho man. Muna gingon ni board member candidate Karen Villanueva, kanibang ayuda ba? Ako bugod pumunta na siya kung sa iyantik, ini kabayan na niyang ayuda. Okay, na mayor ko na lugay-lugay ko na mayor sa Bais. Datas to siyang explanation. Hindi ko para ko na po, ma'am, it's a very degrading to the parts of mga Filipino. Degrading in the sense nga, wata tudluwi o kininiong wata hataging chance na makaangkol ng trabaho nga, hindi na tamahangan ng politiko. Kay, may mo ng degrading, kaya nagsaling naman tas mga politiko, ayuda dito, ayuda diri. Pati nga na bitaw po, nagkanak ka namang ayuda ini gobyerno. Niya, matun pa niya, yung na degrading, kaya marag manok ba, saburan ba? Pagkuhan ko arang tao gamay bugas, kayong sabon dito, dalagan taong ng mga manok. Hindi mo pasalamat tayo ta. Salamat. Salamat kami yun, salamat. Ato na yung bugasa, ako na ito. Sabi ka lang inyo yung mga gidawat niya, kaya ito mga kabos, na ito kabos mo dyan lagi pili, ato lagi yung mga kabos, kung may dato yung yapil niya. Kining, ato na bigyan po ng kwarta ibalik niya. Bisag-bisag. Natin kandidato ni yung pre na, sa marong, kandidato ang mukho siyang gumaling yung kwarta, ilabi na sa nasa administrasyon. Kaya gastuon sa eleksyon. Sige, magkita na, gastuon ka na. Oy, may buntag ni Consial Junaling Villar, Despaleo. Analisa Dinawanaw, also watching live. Mirna Romano Sardido, also watching live. Magandang garo sa nata, makinong doblay ko.
Inubrami kanunay nga kung lawas na isakto nga vitamin C kanang alkaline nga vitamin C sama sa alkasi. Garantisado kini luwas ka sa tanang mga balatian bisan pa sa gikadlukan nga hulga sa pagkuyanap sa makamatay nga kagaw o balatian pangantay kagaw kini nga vitamin C. Alkasi alkaline based vitamin C tumarna mapalit sa mga butika o pharmacy sa lumagitim sa inyong mga lugar. Palit kanunay sa mas di pa barato usbol ko palit kanunay sa mas di pa barato nga herbal capsule karon sa inyong mga butika walay lain dragon fruit plus herbal capsule pangantay bukol-bukol kini muhili sa mga sisalawas kung may high blood kano diabetes may sakit kasing-kasing mao kini pinakamayo nga herbal nga kapsula imnon kada adlaw ayaw paglangay at tunas pinakadol mga butika sa inyong lugar. Dragon fruit plus epektibo barato garantisado palit na kamo. Nakakilaw ka na ba sa lamihan mo itong herbal pagayod nga kafe ani ana gipailaylang pinakabago nga herbal coffee. Dragon fruit herbal coffee mixed with insulin plant. Sa may high blood diabetes, arthritis at taas ng kolesterol dili makatulog tilawin na. Bisin nyo kini nga muayo sa sakit ug balatian. Dragon fruit herbal coffee adunay 12 ka mga herbal ingredients. Kining kape ni tambal ni. Dragon fruit herbal coffee mapalit sa mga butika pharmacy nga duol sa inyong mga lugar. Ani ana pinakabago o pinaka-epektibo nga Dragon Fruit Gold 700 mg 12 in 1 capsule. Ang pasok sa stress sa bagubag makatawag mag-control sa blood sugar level ug bad cholesterol. Makaayo sa atay, 1 piece tong kasing-kasing. Kabawas sa timbang kung mupayo sa nagkariyang sakit. Ang pagdeblaw pag-inom sa Dragon Fruit Gold 700 mg 12 in 1 capsule makatag ko sa stress ug anxiety. Specialist maglisod katulog busa. Ano magantos man nga pwede man sulayan ang pinakabago 100% nga epektibo. Dragon Fruit Gold 700 mg 12 in 1 capsule para kumbay sa ginantos mo mga balatian. Available sa tanang branches Central Pharmacy o sa tanang gold nga butika sa inyong lugar. Alas ay seasonal ba? So na sayo ta kay naman eh. Namo may presko dito? Lahat. Tagalog yung presko dito. Wala may ingon. Wala may ingon nga kada Lunes kada Domingo. Wala may ingon. Ingon na kami. Dito mas dumagiti ba? Ay, mato ko sa Congress. Ato ko sa House of Representatives ron sa kay plano YouTube. Ay gora. Kay last time ay gi-invite ni Romualdez ato ang speaker na. Ron, alin niya mo the representative sa East. Wala ko yakin. Ha? Ako yakin. Hindi mo kuno ka mo travel. Matok mo kung sa kay plano. Ha? Pagbayad ko ka dapat. Pagano yan? Naman. Idol Roy and Aruli, some of our Tanayanon are looking for a big offer of money in exchange of their votes. They're not thinking the future of their siblings on the future. A true Filipino believe. Seymour. Seymour. On the future, true Filipino believe and let others live from Seymour Kanyagaraw. Fancho. Very familiar dialogue. Kap, wala ko'y bugas. Kap, kung saan pagkaluto sa bugas, wala man ko'y sunod. O uban pa mga hangyo. Tanan. O timo ganing tanan mo. Kapitan ka? Ato, kapitan mo tanan? Mo adto? Labi ka ko amigo niyo. Kapir mi niyo. Wala ko wala siya. Okay. Ngapoy naman. Kanang kapitan ta po kang tagadlam dengan tulog. Kaning tanhay bunog granis pasalig matag eleksyon. Trabaho ang kulang. Ang importante bisan asa ka mga igala, bisan sa tibok Pilipinas. Doon ang gabantay ang gitawag na to employment o unemployment rate. Trabaho gyud mo importante. Trabaho. Negosyo. Servisyo. Interes maron. Sakto lang tayo explain ha. Sato. Negosyo. Mga investor mo negosyo. Trabaho. Patrabaho na ka trabaho. Servisyo. Example. Aron mga serbisyo mo sunod na. Kaya negosyo. So, di na ta maglisod kay ug na ipatigayon, kamagod piyon gon, Jollibee, so may lain diya. Mo na siya, nakay dagkang ingunana diri sa Is tanay. agreement? Oo. Ang ating mga negosyante ba? Oh. Mga negosyante, mananas tanay, mga dagkong negosyante, pero nakadugo po ni Prophet Joe, dapon sa na may interview ba? Dito mo? And then ako kita sa Facebook, Facebook kita. magigit ko investor. Yang giulag ko nga, panadang kiniron lamisa, Oh, isa. lamisa. Kinsa mo ni bunuod yang maligas,
Ang lamisa. Kay Pero imo nang hulugan din na o kinibungho Umho. o gamay bang sudan nga naatak sa langisa. Ah. Di na naabda ko sa oras kay kanang maligas mo doon niya. Kay Ano man na. Ang sa sa pasabot, matod pa niya. Unsa may naas ni Gross Oriental nga duulon og mga investor. So diri sa tanhay naanata-ana. Kaya ang namiron yung duulon sa investor, guyo man sila feasibility study. Number one, doon na ba ako ROI, na return of investment o mo invest ko million diri. O doon na ko ROI kay kung ma-return of investment mangalas ang tanhay is very lucrative for business. Ano man, sentro magud siya. Sentro. O magikan kag Bayawan, magikan Pamplona, magikan ka San Carlos. Doon ako, magikan ka sa South, Dumaguete, doon ako. Malabang ka og Cebu, doon ako. Oh. So namo gusto nga to nga ang tanhay. So look at kining geographically conducive for business ang tanhay. Oh, siguro ni istorya ba? Ang sunod na maka-offer ba o ang ato ang connectivity sa internet na ba? Sa ginay basta kay na. Tubig. Upgrade na ang water district. Kuryente. May kay ni Bernard gapon ang tanaw may ko kagaro sa bukid. Uy, live na to. Expedition na tanhay kayo. Ang tanhay water district tapos na uswa pag ilahaw. Bali kusuga. Tubig. So kayo ang presyo ron sa water district. Nasa to nakubato o dito yung nakabato. Labos waktu ka dito sa dalan kayo sa Miguel kay tugo sa presyo. Ito sa bisyo. Kusog kayo tubig. Mura ko dapat katuban. Kusog kayo katubig. Kusog si Katubig? Kusog ka na katubig ka diya? Bisi mayo. Asibisi mo yun na? Kusog sa katubig. Basta na yung mga igala is Katawa siya kayo siya. Kusog ka katubig. Yan siya. gamay ra kulang kinahanglan nila to nagdunay kay mga investor diri. One. Muna gingon diri sa asa man to? Anya ra na siya kay gabaga discuss pa ko. Seryoso kayo ng marker. Kaning tanan puno og granis pasalig matag eleksyon. Trabaho ang kulang layo ratas lungsod sa Dumanhog. Dunay mga planta. Oo, tinod. Kulang tag mga investors para ang mga tao dili na kaayo maglangyaw minus ang tambay. Baso na lang kaning mipasalig karon natagan og gigayon. Atong sulayan ning iyang pasalig. Saka tas ibabaw. Saka tas ibabaw. Sulayan mo kuno iyang pasalig. O baka mo kasulayan ha? Ano lang mo? Okay, wala yung tayo yung oras. Kaya na si Juan. Kaya yung halili, maglibre rin siya. Pawahaw na mo. Look! Kalanan niya? 1-1. 1-1. May 1-1. Siya 1-1 na siya. 1-0-1? Kasi kailangan ka mukit. Okay, so 1 na kita yung oras. So, kano lang. Pila malaman doon kasi mana na lang sa dili pa ang buknong mo kayo, no? Ilang adlaw yun? Na lang. Pila dito wala may maso. May mayo. So, pila na lang. 12, 13, 14, 15, 16. Iskandal na? 16 naman kay 12. Sa 11 man ta. Dili 11 días na mas mayo. 11, 12, 13, 14. Susi. Kapit na. Ang mga politiko nanago na. 2 weeks na lang, 2 weeks. Kay kini ang hagit sa panahon karon ilagis na kanayan. Pamiling na payan sa tanan. Sa kaugalingon. Uno, dos, tres, cuatro, cinco. Lula, imong panta lula. Iuli na mo sa akap lula. Ano ka to? Kataol. Kataol ito. Kaya siya. Sige ko rin. Ayaw siya gigit. Tira tayo. Ano mo ka taga? Pwede ka yan. Pwede na siya. Pwede na ka kulit.
Libre na rin na, libre yung inuwaran na. Wala eh. Okay, salamat sa inyong pagkuminaw kay Ilang Japon. Si Rodney Pinyas Miyon Karinyo ay gunahunang ikaw na munga o nagsanga. Kinabot Japon ang panahon, ikaw manglarang mapapas ng kalibutan na kini ang tingog sa kabus, anak sa unang distrito, particularmente sa lungsod Sumarnoyo, di adapted sa Barangay Noy. Ilang Japon, Rodney Pinyas, paibutag sa Partito Kabuso Ginagdaog, si Nestor Vida Torres, Ryan Banugon, BG Parot, alakim na sab ang Sweet 16, Gaga Duma. Salamat, may butag kanatong tanan in God, we still trust. Amping, ay, kami na ako, nakipag-click. Amping kanunay o uswag, tanhay. Ngalan sa itong mga kauban sa Technical Department o sa Soundstream Broadcasting Corporation o sa itong former Provincial Agriculturist Nestor Villa Flores, basta di kalidad o tinudanay nga public service Nestor Villa Flores may baruganan ang o kagana mo serbisyo sa katawan. Ilang yapon ang yung alagad sa kaanginan Roy Ibanez manamilit sa Panginoon. Ang pagkamatarong mao'y magabayaw sa sakkan nasod apan, ang pagpakasala mao'y makapuka ni ining nasura. Daghang salamat, mayong buntag kanatong nga tanan.